karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matag saop sa adlaw. Labad yun akong uwa na. Basta magsagol na itong ginom. Kent, ngayon na naman ka. Nagkabuang silang imang sa dihang nanawag siya na ako dito sa beach. Kaya di ay, nagwala ka din Kung saan man yung imong plano sa umabot ko, Hans? By the way, pagkinsa man yung cellphone. Tanong naman na mo. Amin na. Kakinsa lagi ng cellphone. Cellphone nas kriminal. Ha? Siya ang babae nga milabang sa kalsada. O may nakaingon nga nabangga ni. Siya ang mipatay ni Kara. Yung sa mo sa pagsiguro. Tungod ka nakita ang tibok naong sa babae nga milabang. O siya ka nang naa sa cellphone. Tatagag ka na maong cellphone dito sa dapit nga hidabuan na mo ni Kara. Pero doon yung mga tao nga parehas og daong. Doon na gani naaan sa pagpatay tungod kay parehas og daong sa target. Kumpirmado na ka ng bayhana nga akong ipagita. Ay isang yangan. Ayesa? Oh. Tatawagan ko ng yang inahan niya itong maong cellphone. Ay isang yangan. Ug milaya siya gikan silang dapit. Gusto mo ko kung ipakasal ni Mamas labing dato ang tigawang sa among dapit mong milayas ko. O niya, di mo ko ganama minyo tungod sa kwarta. Bidoyo ginako ang panahon. Dali ko na matultulan ka ng mga babae. Pinaagi na ng iyang cellphone. Kuya, kung saan mo na mong bayhana kung imo na makita. Akong panitan. Dili kay ingon anak kadautan, Kuya Hans. Ayaw uspa ang imong pagkatao tungod sa kamatayon ni Kara. Makasulti ka lang ingon anak yan. Tungkid dili ka mo namatyan. Suod ko na usab si Kara, Kuya. Nalimot ka. Kami si Kara ang classmate sa college ug dili ikaw. Ako'y nagpalaila ni mo ni Kara. Kami ang unang kasuod. Busa dili ka makaingon nga wa ako sakiti sa iyang kamatayon. Pero Kuya, kinahanglan daw ato nato ang maong nahitabo. Dili mahimo nga atong iuban sa kamatayon ni Kara ang nabili natong kinabuhi, Kuya. Kaya kinahanglan mo padayon ta sa unahan. Pero maglisod ko pagpadayon nga wa na si Kara. Ug nagtuo ka ba? Nga kung mapasakitan mo ka ng bayhana, pawagta na ka ng imong gibating kahaw ang karon? Diba dili, Kuya? Imo lang gipunan ang kagubot sa imong kinabuhi. Ayaw pagbuot sa unsa may akong mahukman kin. Kung gusto kang mahusay ang akong utok, tabangi ko makitaan ka ni bayhana. Ay isang yangan. Pangitaas siya. Unsa may akong buhaton ni. Si Ayesa gyud ang nakaingon nga nabangga sila si Kuya Hans ug Kara. Pero inosente si Ayesa. Klaro kayo nga wala ni Tiyo ang mabangga sila. Ay, kinahanglan mo pahawa sa beach si Ayesa. Naana day ka, Kent? Unsa man, namahaw na ka? Mapa. Oh, timing kaayo kay nag-utan man ko. Unsa man ka, mukhaon kag-utan? Huy, kinahala mo kaon kag-utan ha, kay maura ba gini makapahimsog sa lawas. Dili na ka kinahala magbitamina ini. Kape lang ako. Okay. Coffee is coming. Ay, magpalit na kong asukar ha. Nahutda naman di ay. Kwarta. Ayaw na, ako na lang. Utsaon rin ako. Kaluoy sab ining Ayesa. Kung ako rin palayason. Pero ako'y masakitan. Kung akong palayason si Ayesa. Bisan unsaon. Wa man ko siya sa kamatayon ni Kara.
Unsa ang imong kapinog, Hans? Di asay pan-init. Sudli ng imong tiyan. Hayon si Kent nang. Nagdali pa tuog lakaw. Anong nagdali man siya? Wala ako mahibaloy. Kabo may nagsulti din Bisupak siya sa akong mga planos kriminal. Di pa sa baayo ang manimaos dong. Itugyan na lang sa Ginoo ang tanan. Dili nang. Ah? Gusto kong makita nga mohilag ang mga babae. Gusto kong mukamang siya sa yuta nang. Kabato ba na ini mo kasing-kasing dong, Hans? Dili lalim nga akong gibati karon ng iba. Sakit nga walay kabutangan. Kay baw ka. Karon mga adlaw, mo nung ta ang pagsugod namo og pagpangandam alang sa among kasal ni Kara. Babe, ako'y mo pili sa akong Buddha, ha? Natural. Ikaw gyud ang pili. Kay ikaw gyud ang sulod. Kaya sa kay ako. Di pa lang nung ka magkaoyon. Maokyod. Ganahan ko sa Buddha nga medyo karaan o dating. Uy, maputos na ikag maayo, ana. Ingon anak, gyud. Para kulbahinam. Ganahan kay kinaraan nga style si Kara ng imang. Di siya ganahan og bagong style. Kay bastos ng tan-awon. Labi na atubangan sa altar. Dong, Daghan na kayo may gisabutan ng imang. Daghan may og mga plano. Pero husto na dong. Bisag mag-unsa pataghilag o kaguol, di na ginato mausap ang tanan. Hitabo naman ni. Pasayloan na lang siya. ayaw lagi kong sugo sa pagpasaylo sa kriminal nga babae ng imang. Kibigin na mahitabo. Hans, Taog man ron, Kent. Dili ka maligo. Nilit kayo lang ilang uyan ang dagat, oh. May lain ka bang nasadaan na, Yesa? Ha? Nasadaan? Oo. Sa wa pa ka mo anhi sa syudad. Wa ka ba makasa og tao sa inyo? May nakaaway ka ba? Ang akong inahan lang akong nakalalis. Kuhan, may gikalalis po ko sa among silingan pero nagauli naman mi. Wa na magilain? Wa man. Nga naman di ay. Nga nang uta naman ka kung doon na ba ko'y gikaaway, Kent? Wa lang. Nagduda ka nga daotang tao ko, ansa. Dili sa ingon na, pero si Kuya Hans, Nga naman rin mong Kuya Hans, Kent. dili siya ganahan nga. Nga may record nga dili maayo ang mahimo namong trabahante din eh. Kent, nasuko kiti mong magawa nga gidawat ko nimo. Dili man siya anak God, pero May problema ba sa kong pagtrabaho din sa iyong beach? Ha, Kent? way problema. Pero Pero ansa? excuse na. Nga nagit ka mo palayo na siya kung doon ay manawag niya. Doon nagitingali sekreto ni Kent da. Hello, Kent? Nga nanawag naman sa ka. By the way, wa pa nanawag si Frank nako para sa atong sunod nga photoshoot. Magkita ta, Kent, please. Ha? O gano'n magkita mo ta? Nauna-una lang na ako nga. Ganahan ko nga makikita ni mo kay kimingaw ko ni mo. Unsa na sa ning kabuang ni mo, Claire? Dili ni ka po ang Kent. O gina ko gustong mahita po. Nagailang ka na nako. Musulti ko kung unsay akong gustong isulti. O gimingaw ko ni mo. Mong makita ta. Claire, dili ta pareha sa unang panahon. Unya, busy ko karon. Dili ti ka mapagkitaan. Ano na usap naman ka? Ha, Kent? Sa una, dali ka lang amaman. Well, nakamata na tingali ko sa kamatuoran nga. Dili maayo nga magsunod ko pirmi sa imong gusto. Sorry na lang, good. Akong ang kunon nga, spoiled kaayo ko ni mo sa una. Mo nga nidako ang akong o.
Pero Kent, nausap na ko ron. Wa ka mausab sa akong tanaw. Mao gihapon ang imong sultihan. Okay. Di gyud ka makagahin og time na ako, bisag usa lang ka oras. Claire, dili na ta mga bata nga dili makasabot sa usa ka sulti. Busy ko. Dili ko kalakaw karon. Aw, ako'y mo anak nimo. No. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!